Biyag ti tao. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan natatayong agkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta day ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay. Makipag naagadak pailaang dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagseli. Hingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen. Nagaduto'y lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mo't ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak kumantimang sibog no madamdama. Nala, pagkiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam. Mangantayon kabagis. Wan Manong. Nasapa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangon. Ana, asin mo dyan agwalwalis. Kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat day dyan akabsat mo. Mababayinak pa yan no daduma. Tadandani iso amin nun ti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat mat tan niti siyang. Kat sigod na sadot day ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay, kat nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka di Isa baybay am laeng, no kaya't natiyag trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mat, tanarwamak mat nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko, no kaya't nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sana palay, tadaniti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayaw ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenak man kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agriing ka, antayin ka mga anoyin. Apay adi ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya? Saan mo't ngam, banog ko la siguro da ito'y Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik Manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang.
Ta laban na dagiti pagsukatan na no kasdyang agdigos. Iwara na mo ngaminan latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, ta baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igit ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot day ta. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mat kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tanusyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Wen manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimas sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-amin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mat, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan no mabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarakan nakin ka at trabaho. Siya, nga laam dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon, manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan tap na ataw saram. Alakat, thank you, manang. Kan dagito'y pa ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kini manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos. Aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di. Danag yun aya. Ay wen. Isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayong. Jak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta. Tagaplayak iti trabaho. Jak kaya ti umutang kadamanong Lando. Ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa. Masurunak. Agawid ka nga minayin. Tadi to'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ngay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy syudad.
Nauma akong dito'y probinsya, tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa dino manong, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant, ha? Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel restaurant tayo jay. Gayem ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro da manong. Sige, kayat ko. Kaano nga amang rugiak? I-submit mo to pa ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, alagayam insangput na amasida. Hanggang di na enrory di mangan tayo. Ala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali tikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Noanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin tikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apedam damagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Nga umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran samot tan di kabsat mo. Pimanaw mo tan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat na nga aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw lang tamay. Ala, anyalaangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan ditoy. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kaag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, tilima kasot. Ngam, siyak ti pang tidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid, iti ka nakap. Katulong da ka dita, nana? Eh, kaslakastan, ang not totally katulong. Ta, antidakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti ka nakap. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na.
Uray, agkasilid kami at nalawa mo tisilid ka. Sino ang kabsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayam ka. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasing pati ka anak ako nagtumay. Wan nga ron. Apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Apay nga pimanaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag-solo. Hindi ka lagbain. Iti standby ka, nagkamang kakadakwada. Gamidan trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan naman ng mau. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sa pamam mo tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Kita ang basek ti siya. Di ka basta talag iti di mo na amamaw. Narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Hoy, ti siyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Datalaang mati adda dito'y. Tadatanga raw ti agkakwarto. Iso asi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw kalangan dito, iti siyang. Agtatakaw kamot gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti uray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Madataw. Mapit lang, tayo nakitain. Ada ka diti kabsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka diti kabsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas ni tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kayo matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na. Taimbaga makaanakam da sir. Ngamsan mat gayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? Ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tisham. Iso ni Tisham. Ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita. Kasta unay apanagsangangit ko iti daydagundaway. Tanagdanag akiti usto. Tati amok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid.
Ngam ti pagyamanak na duktalan mo't lang tagpaiso, kat napanatnakan anina na Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dag iti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulongak iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo ti siyang. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello manan kada kayo amin. Di pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama kat manipod ka ni pagayam tayo Rogelio. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawan pa da Kissy May Fernandez. Kan dagiti anak na Prince Mike kan Alisa kan nila kay na. Ni Marites Amoyen dita Sudipan La Union kan ni Marlene Mendros. Kastiman ti kunani pagayam Rogelio. Dir manang biyanang, nalaingak ngagpamarang. Kabailak tagbalin a masakit, nga uray nakasalsalon atakmat. Ayat kula makadiskitari ti kwarta. Katap numawatam ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umayak man, Fred, ang anak ko. Sumrak kayo atatang. Ang yaman ako. Apay nga aguyak kayo manon. Uy nga raw, nabanak na nagpailaw sa kunak no tapilay ko. Awan mo ka na. Talaga ka no nga aguyak ka. Atong si Playmak anak. Ay, katagina na kayo ijibalayo di kay pumanag na. Nagpacheck up ako mga raw. Awan mo kwarta ka na ko. Pagpacheck upan nyo aya. Ili up. Private doktor ko ma. Tapos sa anak ko nga agpila. Ay, sa nga ribo pa'y mga natanda kwartak. Iso pa'y lat maitad ko Diyak pa'y ngamin nagsweldo. Okay lang anak. Panayunak ijay kapsat mo. Mabit lang nga rod, tatang. Ay nakunag. Uy ko. Umayag man, Elsa, anak ko. Ne, aguyok kayo, magtatang. Sobra kayo. Agyaw man, anak. Adaw, tiplemas ko, anak ko. Naunungan. Sumasapol nga ipacheck up ko iti doktor. Good, ingkay agpa-check up Sapay adda trabaho kita. Di kay makuyog. Ikabala ako ray may sa kanak. Basta nayunan nyo si intadya kabsat mo ang pagpa-check up ko. Manot kurang na ay tatang. 2,000 ko mangam. Uray 1,500 na. Sige, agpakuyog kayo nga rod kininanang. Tain kay agpa-check up. Uri sa anay. Kabailak pa mo. Agbate nilalang yung anak ko. Kuyugan ka ano ko nam ngagpa-check up ka, Rogelio. Sa anay. Sa mabanog ka. Agbate ka dito balay. Amom nga rod ti papanam. Well, ada private na doktor ko. Kaya sigo na papabanak. Gatangam nga rod ti resita da nga agas mo Well, sige, mapana ko. Anda ka ba tayo pare? Jack pala nakasukat. Unay kat abayag mo nga agkunggunay parisan tayo. Aldawag. Malataw tan Saan? Nasaan pa pailangan pareng? Danag mo na Di pa'y nang lukat tayo papalanta. Inta pa'y agbuyang itisine. Saan aya? Ay, wala na pare. Ewan kaya. Iso darasam. Tapno makaaduta. Wan pare. Ay, ang sukatak lang na. Nakadigo sa kaw pare. Urayin na klabitay. Ay na,
Kung naklano di kay umayan, Santi. Rogelio. Mapalinaya mo na di ka mo karimi na umay kami ita, Brenda. Ay na, nagtaar ka ba tan, Rogelio? Nagsilap ta buok mo. Naibagay na unay dita sa nga ektarya na sila pamuging mo. Si kama, Brenda, di mo kinaan tamugin ko. Talaga, kastanan na ita. Dahita ti asik ko. Huwag nga, Rod. Oh, Santi, agsaw kamot na. Nakaul-uli magkamot. Ay, nagpintas ka nga, Ben. Iso aming mingmingan ka, Brenda. Ay, thank you. Ay, na nagtaar kamot. Uray si Rogelio. Nagtaar kamot. Mabalin ka di Put-putan man ito dakulap mo, Brenda. Sure, basta si Rogelio. Mabalik ka dimot. Put-putan ti may sa dakulap mo, Brenda. Sure, Santi. Oh, at di dakulap. Pag sinagay sa niya, put-putan. Uy, no! Nagkala sa nalamuyo mo ilata ti dakulap mo. Ure, bakit kang Brenda? Anya, bakit nga ibagbakambot? Ubingak pa, Rogelio. Tawan ko lati bumakatan. Ngam tirik na. Kasla 25 years old lang. Brenda, agkakman tayo, ma'am. Ayun. Ala, agkanyon ato. Agidan kayon ang mga gak. Anya nga oras sa simangpet kay dirabe eh. Jak na puutan ti isa sangpet mo ta naturog ka mo ije sa alas. Jak mo, ngunya oras na idahin bakay. Jak kaya't disturbo ka bakay. Iswadyak naturog, iti silita. Kahit ayan ti agas mo ngay. Awan mo't inresita ti doktor bakay. Kunana nga, adwag ka nung ti uminom iti danom. Anya, Ay, imposible daytan. Napanami dirabe eh. di magasak lang, iti balay da parisantay bakay. Nagsat kami labas eh. Nagpadoktor ka wano saan? Nagpadoktoran, iti bakay, but, no di ka to mamamati. Di orain ka damagin ti doktor ka. Kan awagam ni parisantay, tadamagam king kuana. Amura na panak nagpasikap. Ay di naklaslastugan, Rogelio. Imposible nga awan in resita ti doktor. Adaintad na bitaminam. Awan, una na magdamanganak la kano iti prutas kinatang bakay. Anya? Basta sa anak nga gululbaw. Agpaiso ti bagbaga, promise. Oray lumtag amin apasit ti bagay. Nagululbuda. Pare, intamanan, iti ayuyang ta. Wala pare. Kailiw ko ni Brenda. Huwag nga lang, uray bagay ni Brenda, pare. Sexy lang ta. Kanalailaw. Huwag nga rin pare. Ano pa sa ti atin na nga ubeng nula ilo ti pagsasalitaan. May mayating ni Brenda, pare. Tasaan nga kikil. Kasano nga kikil ka bakit? Dagiti la ubeng ka kikil pare. Ngapno ni Brenda. Libre na jayang. Huwag nga rin, pare. Ano santan nga itibol na niya, pare. Tasaan ang managkikil. Wala pare. Gamawang kwartak pare. Antak waratak, pare. Inlakok tayo na washing machine ko. Intak, relax. Napanan ni tatang nanang. Apay akaslasaan ang matata o dito'y balayo. Nagkuyog naman siguro na ije kumpare na. Ije pada na nga Apay, agin inumpay lang aya. Kat kanayon samot nga aguyo. Ay, Jackman na mo'y tiday ije nga amayo. Di na may katibisyo na. Inton ko naguyok tumanang. May stress akla nga mangbagbaga. Tawan mo't dengdenggan na. Ayos laang matkit di. Basta sagpaminsan ko mga agbarto. Sagpaminsan nga. Kano kanayunan na. Anya, papapanandaya. Ka ijay ayuyang da iti kumpare na Ijay beer house, ijay ilay. Brenda, asino dyan napintas abalasang akadwam ni beer house? Kaana ka, Rogelio. Day, at gawin na pintas akala kang Brenda. Katuan
Pulimi at talaga tinapintas. Brenda, yaman mo mang kanyak. Kada kami ko lamboy, pare. Pare, saklatan. Uray ko kuha mo ni Brenda. Tasyak diya ka anakan na. Kanya. Nice meeting you, ating Stephanie. Kastamat kanyam, tata. Nagpintas ka mo tinading. Thank you, tata. Anot kaya't mo nga inumag? Latest drink? Katuan, Manuti ka ba ilang nga inumag? Kabaalak, urano, mano. Oh, sige nga raw. Mangalakan iti inumang. Plus pulutan ay. Kaagsangot ang aginom, ading. Ngasta, inarim mo tayo yung Stephanie, pare. Inaklunak pa yun na, pare. Kanya, nagpaldasal. Ada kondisyon na, pare. Kanya nga, pare. Bayanak ka no ti boarding house na. Tatalo bulan rin asan na nakabaya. 15,000 ka, no? Tatalo ang bulan dahil siya, pare. Nga, nagtakilan, pare. Pangalaan mo kayo iti kastagatan, pare. Idis kitarak, pare. Apay nga ta marigatarak nga agtil mo, bakay? Kinasakit titangig ka, bakay? Anya, ni, apay ngay. Kasla, nakabara itititil mo, nak. Anya, ni, apay nga tangay. Diyan mo, bakay? Adan sama cancer kon. Ala, agrubat ka tayong tagpa-check up lakay. Sakto latan ti mapan, bakay? Ta, agpaili ak na maramdama, iturog ko pa eh. Gapo siguro iti arak daytan. Saan mo na? Mabasulam man ta arak ay. Talaga siguro, makaptanak iti sakit Anak ko, anay ka, nagsakit tatanggal ko. Apay tatangad yu, tatang. Ako, ay, marigata na nga rungagtil mo. Tadabuhol, anak ka, bara anak ka. Anya, nala, sumarap kayo mapay. Nagpa-doktor kayo na ya. Oo, anak ka. At nakita sa bukol, itititil mo na. Anya, ay sus, kasano nga ron daytang ngay? Anyat ko nada ngay. Maupira ka no. Anya, agpa-opera kayo atap na maikat daytaan nagtubo di tatangad yaw. Ay, diyan ka tagpa-opera. Tawang kwarta am aramat anak. Awan kwarta kami kininarang yaw. Akada kami kanil si tagastos tatang. Ay, sige ka ron. Tayo agpa-schedule. At agaron maitid mo di sa kwarta anak ka. Inton maopera kay ton tatang. No, ada kwartam dita, itid mo na. At datay duldulin ko alay maribo dita. Alaan yung tanayunak to nga rod. Sige nga raw, anak ko. Manumat ti maitid mo, Ilse. Tagpa-schedule akong nagpa-opera. Ay, nasakita talaga rin nagtil mo na kanak. Manutintad ni Manang Freda aya, tatang. 5,000 nga raw, anak ko. Tangay di kay pay mat maopera. Mang tedak mat iti 5,000, ta isulat kwartak dit na. Di mo pailaan na yan, Jessimaine. 5,000 lang, tatang. Nayunak to. Ay, kurang gayam ti duwang anak. Tabakit? Apay aya. Uwin ata, kurang tinawur-uro ko akwarta. Ninayunan ta ko maiti uray duwawin mo talot anak ta. Ado ko ti pagdawatan tayo ti kwarta. No adudang agkakabsa. Kahit kano nga agpa-opera ka. Nakagpa-schedule na abakit. Ngam kurang pa'y mati kwarta. Iso nga diskitarak pa ya. Kunama dagiti anak ta nayunan dati inted da inton maoperakan. May mayad no makumplitong ti kwarta bakit. Tapno awan tong ti problema. Manuti ka sa pulan nyo, angkay. Ay, siga akan-akan. No manot maitid mo. Tayag tao din tapusum Umanay ti sa nga ribang kan? Kano isusalta di mabalilat ta kanakan. Nasursuryo amin ang akakaanakan nyo, angkay. Sampay mo akan-akan. Mapanak pa ilaan. Sabagay, angkay. Numang tuday ti sagsasangaribaw. Uno saglilimagasok ka pisos. Mayatan, tado kami may ngagkakasinsay.
Agbilbilang kamot iti kwarta lakay. Sa... Apay, mano amin tinaur-ur mo aya. Ay, di mo almanin dito. Tapag paupirak dito ako tabay. Al-alman nag-ayamay, damdamagak laang numanaw. Basta umdasan, mabalinan dito. Nala, inta nga ro nagpa-schedule lang tapno maupirakan. Huwag, mapana kita. Agbati ka, taglaba ka kiti. Nagado ti murindan. Saklatan ti mapan, bakit? Ni, papanan nyo nanang. Kalablabas lang ni tatang itaya. Ape adi ka nagkuyaw. Ay, paunak man, tapno dinak madlaw. Sa baling amin tagparparik na kanyakat. Iso asuruta kik tinalimod di amayo, Frida. Ha? Apay aya? Makadlawak nga rudan. Tatunggal ibaga kakuyogak ngagpa-check up, di na kayat. Anya? Sa apay nawadwad akwarta di gem na. Iso asuruta di amayaw, anak kaw. Apay at dito'y para kiti nagkitaan ka. Amangan mo ada makakita ka dito dito, Esteban eh. Di ka madanagan. Pumanawak matlang ang dagos ito, Rogelio. Iso nga itad mo di kwarta. Ah, sige. Ada pa'y sobra na dito eh. Kunak apagdit ta kuma. Inton mamin sa nandata dit. Ala, yag mo diatan. Oh, ato, Esteban eh. Ay, thank you, Rogelio ah. I love you. Inagkanak iti lips. Kayan mo, bay. Opera gayam, ha? Opera gayam, Rogelio. Ah! Ita kayo, ato'y ka pumanaw. Yag mo tikwarta ngayon tatasawakan ka. Tano saan ipatiliw ka iti pulais. Ibuko! Ibatang ibuko! Yag mo paingaw mo na tikwarta. Tapno ibatang tikukmaw. Mandiyak nga ita ni Rogelio na itong akwarta. Rogelio, alam tikwarta ka ko na. Darasam, tano saan idarum kang agbababae ka. Ay, bakit di mo karo ibatang tab na maagaw ko tikwarta? Esteban! Yang mo na takwarta! Sige ba? Tagilip lang ni Esteban! Tagilip! Anya pa'y latkukom ni Rogelio. Apa nakailag ka pa'y Ay, nasakit nga rin tikyan ko. Bakit? Nakaaro ti sakit na. Ay, di na kun maloko. Awanan ti kwarta. Insublikon kadagitan nakta. Kan kadagiti kakanakam. Awanan taramatam ngagpaduktor. Kan may sa ulbod kamalaan. Bakit? Agpay-payson na ito. Sa anak nga gululbod. Bakit? Masakit na talaga. Ay, makamuka ko namay. Nalaing ka kiding agdrama. Ulbod alaklakayan. Bakit? Patin ako makaday. Sa anak nga gululbod. Patin ako mamakit. Dinak pinati ti asawak iso nagpadoktora kasi siya. Kat ada na doktalan da diferensya iti tiyan ko. Nagpakawanak kadagiti anak ko kat nagpakpakasiak at tulungan dak ngagpaagas. Kasi na namati da kat nasyandamot la kanyak. Nagpaagasak nga rod kat nagimbagak. Manipo di din mabain akon nga agulbod iti asawa ken kadagiti anak ko. Inijak nga roden dagiti bisyok kat nagsingsing petakon. Daytaman ti kapadasa kajak to malipatan. To'y pagayam mo, Rogelio. Ala papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam Rogelio. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hi! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Siyak manan ni Manang Yabyanang, amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak apan nagbuybuya yung ita nga oras. Ti surat ngayon tayo drama itakat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan nga Abel. Ngamsakbay na, kablawan tayo mampay, da Sir Jeffrey Agustin, Jasmine Pias, John Carmen, Denmark Mijana Jr., dita na Gillian La Union,
ni Denver Lingayo ken ni Christine Santiago. Kastoy man ti surat ni Pagayam Abel. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawo na kitan iti nasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanyak. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnobnob yalatan ti araramidat. Rogyak nga rudan ti agsalaysan. Nanang, kitaan nyo man, no bagay kumutlaang deti rilaw. Nay, ay nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible a ginatang mo. Katawan mo't kwartam ako nam. Anya, inregalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na ayumot Anya, kaano la idi nagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kaming agkalaan, nanang? Saan nga agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay kat nagsaritaan nyo anaimbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kayat asinaak. Ngam impilit ko Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanyaon. Aho! Pulos mo't Kita matan Kasta man tinaramid mo niti kalabas ka dagiti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal ka mo't niti pamilyam. Awan dita, sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din, iti jak kabagyan apakpakanak. Saan Ay, sus. Umawag maninda ito'y text kanyak. Asino dita ya? Di agkara text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man dita na sino dita. Ay nanang, bagbagatan kayon. Agparong kayo pailang. I-block yung man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agpaaram kayo pailang? Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay, basta. I-block yung man dita. Malawunan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsinda na nakaw. Saya at matarimuara ni Nana. Tinasayat. Awagak mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasim ti mo lang sila. Tapno awan makakita ka. Apay ayakas la di mo kaya makita dagiti ka aruba yo. Pasig ngamin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adagiti dila dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping ta. Taday tala agsipsipot tararamidon da. Anya? Silya, awan ni nanang ko. Iso maaramid ta amin na kahit kayat ta dito balay mi. Ala, Silya, agitatan. Mabuto nga. Idi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkaidatan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot sila. Tasaan ka natin ijar. Adan-dan mo. Ha? Ay sana, saan? Di na kumamat sulisugan. Ikit, isungar nga inayapan ka dito yung balay. Mabuto nga. Amang ano panawan na, no da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Ad-dakit di akong pagtakin ka, Alam sila, mayat kamutan, Mapantay di sila ni nanang ko. Tanabang bangloy jay. Saan ngamin analablabaan ti ulis yung pungan ko. Kababayin mo ting ka. Alam nga sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Diyak kayat ko na. Nagirot mo ti palang arakop na kanya ko. Diyak kayat talaga. Diyak kayat. Pag hindi din, ito yung babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay ka ba? Dagitay do apungan ko. Natin nagday ti datar. Pati ulos natin nag-amen. Diyan ka mo na. Baka di pusa. Nangag ko ngaming agin-gin nantil itay dagitik pusa iti kwartuyo.
Nangagmugayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Baybayan nyo lakadida nanang. Taagin ng tilda mo. Ngam kinusukuso da yay kamak. Ngalam lang. Inak isimpan nanang. Tapno di kayon sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak, nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, jaka mo tinapananda. Imbreak nak ngamin itay. Katawan matamo ka basol ko. Idi awan pa'y napasamak ka na kami. Lab na kunay. Ngamidi adan. Kaslanak matimbasoran. Anya? Lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asiyo tabagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. Ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak to, balasan ka. Saan magaya mo na nasin aw da Celia? So ngayon break ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta unay pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay mapilit na kaya nana. Ay, maditikas na nga aramid ang manak ko. Saan bareng ni Ayat Abel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapno agtalnakan. Wahoo! Never in my life laita nga asawa na lang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no, pwede. Anya? Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, apot niya la. Na, sos. Umawag eh. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya? Nga ay-ayatin na? Wala. Ay-ayatin ka mat, Abel. Ha? Basta di nakluk-luk ko na. Ay, saan? Abay, kumalukon ka. Sabay na ko, ma. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Awan mo't kami pang-date ko kan ka. Naimbagkin ka ata dati trabaho. Agsusildo ka. Siyak nga standby. Sa dino ayati kayat mo apapanan, Abel. Siyak ti sagot. Ala. Kababain sa amat, Crystalline. Tabainam ko, ma. Katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si kati bahala iti magastos, Promise. Sige nga, Ron. Hotel mat adago sentim mayan lang, Abel. Kat di tanto matla ti turong na. Ket anyat plano mo nga iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data, period. Di ikasal? Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun tupay nga amok nagkakasar. Ngam nagsisinadamot anin. Kat isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel. Ngam no pilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. Ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tang arod Luad da mapasamak, iti nagbuetan ta. Awan ka sara mapasamak. Tas sa anak pa'y ready, okay? Anya? Ni Crystalline, dumawawag. Hello? Abel, aginawak mo ta. Agkasartan Ay sus, di mo't adda saritahan ta nga awan ka sara mapasamak. Sa anak pa nakasagana kung naklakarudan. Naawan ko aratam, da kaminti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arud kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngam no asawa,
No pwede. Kasano ako rodan, masikog akon. Ipasngay mo tulad na. Kaya't dakakano ang makasarita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatabi aramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ija balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktumad ni Kristalin amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarod kat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanyak. At damat tulagan asaan kami ngagkasar? Ay, unay kan ngawbing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagaro ti mang siugin ko, ana nanang. Sige tanay, aldaw. Nood namang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya kon agsubli dito balay, nanang. Sinsin, mag-awid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyon insan, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, itibagi na kanya, kasinsin. Ah, ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nun, kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... available ka man na insan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabaling man na yun. Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ma, tama nga no, mabalasan ka iti kastangan aramidam. Ay na, kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumbang a pagdanaga, kasinsin. Anya? Uray kasinsin la kuma a babae. Kat awan, kasinsin. Tapasig tayo amin a lalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan, kasinsin. Miranda, pimintas ka mata naggapo di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklunan na. Iti data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubyam aya. Awan, Miranda. Di uray agdamag kakalagiti kakalugaran ta. At dahi, nagsina kami. Aya, katagpada nga rodabil. Oray siya katawampay lang boyfriend ko. Imbrek ko dya sigod nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kuna na nga single kat doble matgayab. Isungur ngagbagay ta, Miranda. Iso nga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rodan a playboy DJ nga Abel. Aklunam kay Dain Miranda. Ay takmat nga ron ni Abil, tatang. Ay so, sigurado asumaraw ka man nagsangit no aklunam day siya lalaki. Ket no nagadun a babae, ti pinasangit na. No ngay agbalbalewan no siyak te pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatseb, imposible na ita. Nailasagnan ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abil. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isutera pa ap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kaya ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat nga aramiday. Katagbalbaliw to no agayan ayat kamin. Hello, asino da itaw Ay, sakda ito'y adura, di pitong atatang ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka, itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, adura. Kahit mayat lata Mayat lata ti biyag, pitaw. Mabalinta ka ti agsarak, ha? Ha? Ita agpasyar. Satan tumangan iti restaurant. No okay king ka. Ay, sige. Mabalayan, pitaw. Ay, ayatin ka, adura. Ha? Ala, payakas tamatan ti bagbagang pitaw. Dakas ka day, agpadatan abalo. Awan ba't siguro dakas na, no agdato na king ka. Ay kwa. Lakay kan bakatan.
Amaw, maawan, tilin na kayan kan pinakatan kin ayat. Wan, ngamsaan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumat laeng. Basta ilimit ta. Di may bagbagaking kuwana. Tapno saan na taalapdan. Ay, pitong. O, anya. Kaya't nakadewin no saan. Ipagam-adagaw ti desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang man. Wen ko na maun. No adarik ng kanyak. Tapno datan. O anya. Kaya't nakadawin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanyak kat saanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't kapitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat adura. Basta ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nay, nana, pumanulbos kayo man. Rumara ka na kaw. Paano nyo? Kit malamay. Ijay ili, inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo ba? Naglabasit pa ito bibigyaw. Apay nagpapapintas ka Ay awan, ay katgagangay na Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko na nako. Agluto kan tugaya man iti kanam tamanganak ton itirwar. Nini. Apakas dyan inalang ko. Dali, apa yan? Sapay kumata din naktulokwan pitong. Ngamin ay ayaten ka una yun. Ay, depende. Anya depende. Awan. Ay, tila may sausawag bait. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati ka andat relasyon ta. Ay, kahit awan anya kumangay. Basta dita kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanon ti maisinakan ka, pitong. Wow. Nagpintas kin nagsiksya talaga na ito ababaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply adang ako si chat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat mo itilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakbot na ito babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawag katang kamatan umawag. Uray text lang ko awan mauray ko kanyam. Katawan mo't napatig ngay baga. Dinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit? Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumar. Umayak nga ron ay tabalayo. Ay, saan? Di ka man umay dito. Ang mga naibagada nga asawa ka. Ay, unay matante kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan mait, kan sursuruan na kung alipatan Tanagbaawan ti panagayat ko kin ka. Anyo? Apay nga kasta matante bagbagam. Ada basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa. Nagsakit matante pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Yung day tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin panagayat ko kin ka.
Awan amo ka nagbasulak kanya na. Mimbrek nak ni Abel, tatang. Ha! Dayta, ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw. Tulungan da, kasari tayo ni Abel. Ay, saan? Ikamat mo di ti bagim kingkuanan. Ay, saan? Bye-bye, amaw. Ay, agbrektan, adura. Ha? Ay nadinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kayat ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta agbrektan. Ta, naumakin kan. Anya? Sino ay ang amindet ang nakiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break kada kayo? Ni Pitong, pinangnamnaman naklagayam ti awanan bain. Ay, ko na alam na saan ba't gayam. Ha? Sino a Pitong? Ni Pitong atatang ni Miranda. Ay atak ni Pitong. Mapay nga i-break na. Anya? Ni Tata Pitong? Ay, apay ngamin anak i-boyfriend kayo ayakin kwa na. Apay, dakas aya. Adamat pusok nga agayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anay. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ay, Pitong! Ay, ayaten ka unay. Eh, nanang. Rabiing, hindi kayo maturog eh. Anyat kukuha nyo dito para angan na ya. Jak baturog. Jak mangan. Na? Jak ang digaws. Jak ang toothbrush. Sos. Ay, nawanan sa reserviti ka. Nagkasang tinapasabag kanya. Imbreak nakmat jay ay ayatak unay. Ay, Pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, Pitong. I love you so much. Ngapapay nga imbreak na. Tata Pitong! Basol yun no apay ang na-depress ni nanang ko. Ne, tapay, anyat basol ko dita ngay abail. Wana! Ta-imbreak yung kanumot ngamin nga awan gap-gapo na. Ay, katsi ka, apay nga imbreak mo matianak ko nga awan gap-gapo na, alaman? Aha. Ha! Sakbay asungaton nak, sungaton pa nga umuna tabagim abail. Day tabagim ti pabasulam, sana sak. Jak nga rod ay ayatin ng tinam, anyat mabalin bugay. Ha? Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydagundaway gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandingay ko nga rod tinak, aging gaan na kay liwliwag. Alakastan, to'y pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae. Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.